Mga upunganon nga nagtrabaho sa establishmento nga exempted unta sa pagpatuman sa enhanced community quarantine na si Takaway napakitang border pass. Si Luan Mirondina sa report. Nagtapok sa tubangang bahin sa Lapu-Lapu City Hall kini mga manindahay sa merkado sa Lapu-Lapu nga padung untang mangumpra sa carbon apan wa tuguting makaagi sa boundary sa Mandawi. Kini bisan pa man kun may bitbit silang mga market pass. Nabalaka usab kining trabahante sa landfill sa lungsod sa Konsolasyon nga maabsent siya sa trabaho karong adlaw kay wala usab siya border pass. Ang atoa diri certification of employment of ID. Dayon madto ta sa Mandawi to Lasyon maglisod tagsud kay ang ilang requirements dito sa naa sa border pass. Nya wa man ta sa Lapu-Lapu mao na ang among giari diri na mukuha ta mi og border pass diri sa ato ang sa Lapu-Lapu. Nasita usab si Johnny Sintos Jr. nga padung maghatod sa iyang asawa sa Cebu City kinsa nagtrabaho sa pawn shop. Wala na may laing kasakyan god. So naman ko'y private car akong gamit. Ang ako lang ta makalabang ko og maka-access ko og hatod niya og hatod pod magkuha. Gawa sa mga groceries ug supermarkets, hospitals ug pharmacy, lakip usab sa exempted sa pagpatuman sa enhanced community quarantine ang mga merkado, pawn shop ug landfill. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan nga nasabutan man unta sa mga highly urbanized cities nga dili na sila mag-issue og border pass alang sa mga gihulagway nga essential establishments. Dini sa tiilan sa unang taytayan makita ang duha ka mga border checkpoints, ang padong sulod sa Lapu-Lapu ug pagawa sa Lapu-Lapu. Apan sukwahi sa ubang mga dakbayan, dili ingon ni ana ka istrikto basta makapakita lang og ID ug certification nga ikaw nagtrabaho. The three cities the nakasabutan na namo nga ang pangayoon ra gyud no is an ID and certification that they are in operation. Anyway, we have the same EO na ang among mga unsay mga essentials. Aron paghatag og katin-awan sa nitabong kalibog, nakig-alayo na ang City Attorney's Office sa buhatan sa Mandawi City ug Cebu City. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Besdak.